Nay, okay na si mga nay? Sir, Oo, okay na nay si mga? Kumusta nay? Nagka-dialysis ka? Wala. Dialysis, sir. Pinakatato. Twice a week. Sige. Pina nakabulan, pinakatuin na. Wala, sir. Magpunin na happy. Tulo ka to yan. Nay, okay na si mga nay? Sir, Oo, okay na nay si mga? Guwapo sa ko ang sir. May mong service nay. Magyod, sir. Ako po lang tamang para sa iya, para dili siya maglisudog lang ko. Kasi tinuod lang pait jud kayo, sir, nga. Ingalayo na dangatan good. Kami mga anak, sir, sakitan ni magtanaw kay saksi ko na mo kung sa kalisod iyang nibati. Sugod pagsugod sir, saksihan mangguna ko ang sinugdanan hangtod karon sir. Manad ako kung pasalamat sa inyo nga. Tagaan ninyo wheelchair ako ang mama. Kay kami mga anak sir, wa man gud miingon nga patabang jud kay tigado labi na sa pandemya kay ako ang bana. Wala kayo tarong trabaho sir, kapiktado kaayo. Ultimo hamang konsumo maglisod pa mi. Manasil takto kay ko pasalamat ang Ginoo na lang mag-bless sa inyo ha. Sa inyong mga malumong kasing-kasing. Kani sa mga kauban ni mga membro po sa pabrigadahan para ni sa imuhan ay. Salamat kayo sir. Kay salamat sa akong mga kaubanan. Ilabi na yung sa church. Sa katulpos. Na mauwi na katabang anak ko. Wala ako ang aming. Ako ang kumari nga. Mahal, sabay na ka din sa kuhan, brigadahan. Wala. Kadili naman ko kalakala-lakaw, sir. Kapoy na akong lawas. Meron ang mingo na lang ko. Lord, huwag mo man kong kuhaon. Ikaw na may balo. Itugyan ko na lang nimutan na. Mo magkakamay mo. Sige nay, ha? Oo. Amping. God bless. Salamat kayo. God bless. God bless. Salamat kayo sa inyong sanay. Salamat. Salamat, Thank you. Thank you.